number 6 from the municipality of San Jose, Tribu Kamanting! San Jose, Lingkod! hulagway ka ng mga bulag sa paraiso. Puno ka sa misteryo o pagtuo. Sa pag-abot sa mga katauhan na nagikan sa nagkalain-laing lugar, dili malikayan nga adunay kalapasan, tinuyo man o dili, sa mga makita man o sa dili. Sa bagong yugto sa atong sugilanon, makita nato ang mga tao nga nagpaningkamot alang sa ilang panginabuhi. Nagpadayag sila sa kusog o paglaong, samtang nag-atubang sa adlaw-adlaw nga pakigpiso. Samtang niini, ang mga laing nilalang, malipayong nagpasalamat sa katahong sa kinabiyahan. Apan, sa tunga sa pagpanginabuhi sa mga tao, nakakita sila og usa kaputi nga langgam. Ila kining gitiro ug nahulog kini ngadto sa mga kamot ni Prinsesa Dina. Dito iyang nasayran nga kini maudi ay usa sa iyang sakop. Misangko sa kasakit ug kasuko, iyang gipagawas ang kaligutgot uban sa tanang laing mga nilalang ngadto sa katawhan. Nagbugas sila ug mga sumpa ug gahom batik sa mga tao. Walay mahimo ang mga tao midangop sa pagpanawag ug tabang. Sa kahiladman sa kagubot, misidlag ang kahayag sa Divino Maestro nga nagpakalma sa tanan. Sa pagpadayon, ang mga tao o ang dili ingon nato naghiusa sa pagsadya, usa katimaan sa pagpasalamat, panaghiusa o gugma nga nagbukos sa ilaha. Tribu Kamanting sa lig-on nga San Jose, binukos sa pagtuo, binukos sa gugma, binukos ang pagkahiusa. Bukusan sa Isla Festival, sayawon ta! San Jose! Mga katauhan, mao kini akong gisaad kaninyo nga paraiso. Ati-atihon, tawang nagkahiusa, ikaw at di bumuk sa mga dasyat na yahang walay sama. Dinagan, dinagan.
pasaylo. Wala makabukus ka nato. Busa ibukus nato atong bugna para alam sa buong isla. Ipakita na tong tanan. Managtibo, si Rong, si Banabog, Simbala, si Magnok, o Ginabo, Lamigo, saya Wunta. Salamat sa grasya nga among nadawa. alang sa Malabog Isla! San Jose, ganda mo.